mga igsoon, sa atong pagpadayon, sa atong panaw, sa kinabuhi, tinuod lisod ang hagit sa paghigugma. Labi na kun aduna tay mga kahadlok, basin unya, what if, dili pa lang, masayang pa lang, uuban pa ng palang-palang dina. Apan, uban sa pangaliya sa mahal na Birhen Maria, ang San Jose, ug sa mga santos, kansang kinabuhi sa gugma gipuy-an gayod, nga kita, usab, mapuy-an nato ang hagit sa pagigugma. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ako di ay si Seminarian Jessam Felicano, Theology 4 sa Seminaryo Mayor de San Carlos. Og ania na usab kita sa atong inadlaw nga pamalandong, ang pamalandong sa pulong. Og karong adlawa, Oktubre 9, adlang Lunes, atong gisaulog og gihandong si San Dionisio Obispo og mga kauban nga mga martir. Mga igsoon, matod pa sa usa ka pangutana sa kanta. Paano ba ang magmahal? Pamilyar? Og diha sa atong ebanghelyo, mga igsoon karong adlawa, sumala ni San Lucas, dihay usa ka nagtuon sa balaod nga nangutana usab sa atong Ginoo. Unsa kunoy buhaton aron makabaton sa kinabuhing dayon? Og ang atong Ginoo mitubag kaniya, higugmaa ang Dios sa tibuok nimong pagkatawo. Hunahuna ug kusog. Ug midugang pagyud siya, higugmaa ang imong silingan sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Kining gitudlo sa atong Ginoo sa paghigugma mao ang sumada sa sugo sa Dios ug gitawag kini nga two great commandments. O diha sa Ebanghelyo, mga igsoon, misumpay pagayod ang atong Ginoong Yesus o pagpasabot pinaagi sa usa ka sambingay mahitungod sa maayong Samaritanhon nga mitabang sa iyang isig kaingon bisan og ang maong tawo dili o wala nay sakop sa iyang pundok. Og unsa may atong mapupo nga pagtulun-an gikan niining Ebanghelyo karon? Una, nga sa atong pagigugma sa Dios, labot gayud niini ang atong kinatibuk-an. When we love, we should love with all our whole being. Ang atong unahuna, mga lihok, mga pulong, ug ang atong kasing-kasing magpunting gayud sa pagigugma sa Dios. Ikaduha, nga sa paagi sa atong pagigugma sa atong silingan, mauraunta sa atong pagigugma sa atong kaugalingon. Kay diha baya sa atong pagigugma sa atong mga silingan, atong matandi giunsa nato pagigugma ang atong kaugalingon. Ingon man nga dili kita makahigugma sa tinud-anay sa atong silingan kun wala nato gigugma ang atong kaugalingon usab, di ba? Mga igsoon, kung ato baya nga tanawon kining gitudlo o gisugo ni Jesus kanato, konektado baya ni sila? O dili nato mahimo nga bulagon, kanang moingon ka nga, gigugma na ko ang Ginoo, love na ko ang Ginoo, bahala na ng uban, or Ginoo ra akong lablab, or silingan ra, bahala na ng uban. Kung mao ka na, wala kita mahigugma. Kini mag-uban gayod kaysa atong paghigugma sa Ginoo, apil na ni Ana ang pagigugma sa atong isig kaingon. Bisan kinsa, walay pili. Kaya ang atong mga silingan, hulagway na sila sa Dios. We are all created in His image and likeness. Our love for God is best expressed. Dili lang diha sa atong mga mahumot nga mga halad o bakaha sa atong maanindot nga madayandayan o mga hanay nga seremonyas. It is best expressed in our love for our neighbors, especially those who are unlovable, the least, the lost, and the last. O
Mauusab kini ang gipakita sa atong mga santos karong adlawa, San Dionisio, mga kauban ng mga martir. Bisan pa man sa pagpanglutos, sila nahimong epektibo nga magsasangyaw tungod sa ilang gugma sa Dios ug sa ilang gugma sa ilang isig kaingon. Mibarog sila alang sa pagtuo, alang kang Kristo, aron mapadayag ang mensahe sa gugma. Ug sa katapusan, nakaangkon o naangkon nila ang kinabuhing tunay. Mga igsuon, sa atong pagpadayon, sa atong panaw, sa kinabuhi, tinuod lisod ang hagit sa paghigugma. Labi na kun aduna tayong mga kahadlok. Basin unya, what if, dili pa lang, masayang pa lang, o uban pa ng palang-palang din na. Apan, uban sa pangaliya sa mahal na Birhen Maria, ang San Jose, o sa mga santos, kansang kinabuhi sa gugma gipuy-an gayod, nga kita, usab, mapuy-an nato ang hagit sa pagigugma. Batunan unta nato, itang tanan, ang pagsunod sa sugo sa Dios sa pagigugma. Kay pinaagi sa atong pagigugma sa Dios nga gipadayag nato na sa atong pagmahal usab sa atong isig kaingon, makabaton kita sa kinabuhing dayon. Kay sa katapusan, matod pa ni San Juan de la Cruz, at the end of our life, we will be judged on how much we have loved. Ikaw igsuon, kumusta man ang imong pagigugma? Amen.